Good morning, guys. So today is the first day of November 1, All Souls Day. So karong 10 AM kay mga tumiong komentaryo. So nagdadali kog dulo, guys. Gihingat ko kay nanawag na mo ang usa sa mga staff or mga driver or mga panday diri sa mga barangay na mubaydo sila silang utang kay gisuldoan na sana all nasa soldo. So saya kayong bunta, guys, natulog pa ko na inawag sa mo ang balay kaya ningil og soldo. So guys, dili mo ko trash. I'm not a treasurer anymore. So mo to. Actually, at first, di ko kadawat, pero now I'm happy. I'm totally moved on. No stress at all. Wala to. Lupo ka na sa uloyo ay. Hey guys, ato migmentaryo. Gitingan. Nami sa semi ground, padong nami sa cemetery. So, hi guys. So, niabot nami diri sa Oslob, guys. So, giparking na mo ang sakinan sa mangod ang gisakyan doon oras sa simbahan kay wala nagka-parking yan doon sa cemetery. So, nagbaklay naman lang mi, guys, padong sa cemetery. So, mauto, guys, hapit nami mosulod sa cemetery. Then, human ana ang among simbahan kay 10 AM then nihapit na lang una mi sa kanang panagkot sa mga mahal namin sa buhay diri sa cemetery daan. Una mi moadto sa amo sa simba na mong alas 10. So murag layo pa man ang oras, so nanagkot na mi tanan diri daan. Nagpahinungod mi og mga pag-ampo sa mga tawo nga wala na diri sa kalibutan. So mao to, guys. So mauna ang dakong cross kung diin sila diha na lang mo dagkot kay wala na sila kadumdum kung asa to ginubo ang ilang mahal sa buhay. So guys, naanami dire sa cemetery, nagpaabot na lang mi kon kanus ang magsugod ang misa sa alas 10. So sa wakas na human na mi og simba. So mao to, guys, mamauli na mi kay nahuman naman ni og. So hi guys, nahuman na mi og simba sa alas 10 sa buntag. So guys, mauli nami guys. Libre panghatag. Ate Lorna, libre panghatag. Vlogger Lorna Birion, libre panghatag. Kumusta ko kung bana? Semi ground. You guys. And that's all for today. Thank you guys for watching.